atong nadungog nga usa ka perikope sa Ebanghelyo sumala ni San Juan. Kung nato bitang tan-awon diha sa iyang kinatibuk-an, makita gyud nato nga ang iyang syllogism, ang iyang pagkahanay ba, dili lang syntax, dili lang in grammatical nga form, pero ang iyang logical form. Dinhi ato nga nadungog mahitungod ni Jesus nga nag-ingon nga siya mao ang pan nga nagdala sa kinabuhing dayon. Kinabuhi. Ug diha sa mga sunod-sunod nga mga atong nadungog nga mga statements, mga rason, nagaton nato ngadto sa pagtuo kaniya, ug kinsa kadtong mutuo kaniya makaangkon sa pagkabanhaw. Siya ang pan nga nagdala sa kinabuhi, ug kinsa kadtong mutuo kaniya makabaton sa pagkabanhaw. Apan mga kaigsuunan, dunay maanindot kayo nga bahin dinhi niining maong syllogismo. Nga pong paniya, kinsa tong muduol niya, dili nagyod gutomon. Kinsa kadtong mutuo niya, dili nagyod uhawon. Unsa man gyud gisgutan ni Jesus dinhi nga kagutom ug ang kauhaw. Una sa tanan ato yung makitan nga si Jesus nagsulti yun mahitungod sa atong basic nga gikinahanglan. Pagkaon. Ug kining pagkaon dili gyud sad mahimo kung wa sa gyud tay mainom. Nga sa ato pa nagisgot mahitungod og kagutom ug nagisgot og kauhaw. Ug diha lamang kaniya kita makakaplag ug katagbawan. Mao ba kadto say gipasabot ni Jesus nga diha sa iyang pagpakita sa iyang mga apostoles human siya nabanhaw, ang iya gyudayong mga pulong, ang kalinaw mainyo unta. Kalinaw. Mao ba ni ang tambal? Mao ba ni ang atong gikinahanglan aron nga makakaplag ta o katagbawan diya sa atong kinabuhi? Dinhi sa atong kinabuhi ining kalibutana, man is never contented. Di gyud ta matagbaw. Kanunay lang gyud tang naghandom nga ato nga maangkon, atong makuha. Apan si Jesus karon is offering himself as the bread nga makahatag natong katagbawan. Contentment. O kaanindot unta nga atong makitaan nga it is in a different level na diay ang kining gisgutan ni Jesus nga kinabuhi. Lain na diay kayo ang level nga gisgutan ni Jesus nga naghisgot mahitungod sa pag-angkon, pag-ambit sa iyang pagkabanhaw.
Muingon di ay ta nga ang tao, kung way makaon, mamatay. Ang tao, kung dili makainom og tubig, mamatay. Yet Jesus now is talking about food nga makakwens sa atong kagutom ug kauhaw. Diha lamang kaniya ug ang atong pagtuo ngadto kaniya maoy makahatag natog katagbawan sa atong kinabuhi. Ug kining katagbawan maghatod nato ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan. It is life everlasting. Maubaya kaha nga dinhi sa ato nga kinabuhi, naabi tayo kahawang, dunay vacuum nga nahitabo. Mao nga, daw kanunay ta nga nag-alindasay, restless kaita, daw daghan kaita o gikinahanglan. Apan, karon si Jesus is offering us ang mutuo nako, dili nagyud gutumon. Ang muduol nako, dili nagyud uhawon. Karon ni ata dinhi taliwala nining atong kasaulugan sa Santos nga Misa. Kining atong pag-anhi dinhi karon, dili lang yano kaayo nga tungod kay naanad ta nga rutinary ang atong pag-anhi. Apan diha sa vacuum nga naa sa atong kinabuhi, there is this voice, a whispering voice that resounds dinhi sa matag usa kanato. Aron kita moanhi, aron sa pagsalmot ni Eucharistia nga diin kini karon gitagaan og dako kay kahulugan. Kinsa tong muduol nako, dili nagyud gutumon. Kinsa kadtong mutuo nako, dili nagyud uhawon. Mao di ay nga ang Eucharistic celebration is a celebration of gratitude. Lord, thank you for calling me to this bread that brings everlasting life. O ginaot pa unta, nga kining kahawang dinhi sa atong kinabuhi, mahulipan tungod ining atong pagtuo, o kining maong pagtuo, buhi ug lig-on, nga maoy makahatod kanato, ngadto gayud, sa usa ka matang sa pagpanagsuod, tali ni Jesucristo. And having this intimate relationship with Him brings us to a life that is fulfilling, satisfied. Tungod kay, it is not an ordinary life that Jesus is offering us, but it is life everlasting. Amen.